Listado na ang planong pangseguridad nga ipatuman sa kapulisan sa Davao City alang sa gikahinaman nga month-long celebration sa Pasko Fiesta ning syudad. Kini ang gibutyag ni Davao City Police Office spokesperson Police Captain Hazel Caballero Tuazon kung asa gilauman ang kooperasyon sa katawhan alang sa malipayon ug malinawon nga kahimuan sa selebrasyon. Yes sir, Davao City Police Officer no andam nata for the Pasko Fiesta sir no 2025. Ang atoanan diha is pagtinabangay operasyon sa tanan para makuha nato ang zero incident for Pasko Fiesta Celebration 2025. Mao lang gyud na ang answer kanang sekreto kung nganong mamahimong successful ang tanang event diri sa ato ang syudad sa Davao. Subay sa gilaumang pagdagsa sa mga turista, lakip ang mga panagtapok. Subling gipahimangno sa DCPO ngadto sa publiko ang importansya sa culture of security nga gilayong i-report sa otoridad kung adunay namatikdang gikadudahan nga individual o mga kalihukan alang sa hinanaling aksyon ug aron dili sa maapektuhan ang mga aktibidad sa nagpadayong selebrasyon sa tibuok bulan nga pagsaulog. Nasayran nga ang Pasko Fiesta Celebration mao'y usa ka tinuig nga tradisyon sa Davao City isip panahon sa paglipay-lipay, paghinatagay ug pag-celebrate sa spirit of Christmas kung asa kanunay masaksihan dili lang ang pagpasiga sa mga Christmas lights ug dekorasyon sa higanting Christmas tree apan laki usab ang pagpasundayag sa lokal nga mga talento sa Davaoenyo, pinaagi musical renditions, ballet performances ug bisan ang nagkadaiyang pa-contest nga dunay naghulata nga dagkong papremyo. Nagpagula na sab og schedule of activities ang Davao City LGU alang ning tibuok bulan sa Disyembre kansang grand opening ceremony sa Pasko Fiesta. Ipahigayon kini sa Rizal Park sa syudad alas 6 sa gabi ning taliabot nga Nobyembre 27, 2025. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM